Patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon na kining inyong GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Ang bugtong kasaligan, nakasandigan o karangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Dalsar. Nga maghatod sa labing dako og mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live si GMA Complex sa Dakbayan sa Subo. Patay ang usa ka asawa, human gulgula ang iyang liog sa iyang bana dito sa Hagna, Bohol. Mato ni Police Staff Sergeant Junalyn Limit, Assistant Women and Children Protection Desk Officer sa Hagna Police Station, gigulgol sa 32 anyos nga bana ang liog sa iyang 33 anyos nga asawa palasado alas 11 kagabi dito sa Purok 4, Barangay Canupaw. Sa investigasyon, nag-inom ang asawa ug pag-umangkon ini dihang miduol si Salamanca ug kalitplang gigulgol sa liog siyang asawa gamit ang 1-inch kitchen knife. Si Salamanca usa ka matadero ug ang iyang asawa locally stranded individual kon LSI gikan sa Manila. Human sa gihimong krimen, voluntaryong misurrender ang suspek sa Hagna Police. Usa sa gitutukang anggulo sa hitabo mao ang away sa magtiayod. Magatubang og kasong parricide si Salamanca. Pasakaan usab siyang kasong child abuse human gibutyag siyang 13 anyos nga anak nga babay ang paghimbos kaniya niadto pang 2019. Laing pasyente na puno sa positibong kaso sa COVID-19 sa gilockdown nga area sa Barangay Cubacob, Mandaue City. Ang detalye ni Nico Serino. Ang amahan sa 13 anyos nga una nang nasutang positibo sa COVID-19 sa Purok 4, Barangay Cubacob, ang labing bagong kaso nga natala. Kahinumduman, una nang na-lockdown ang moabot 40 ka mga balay sa maong dapit gumikan sa kumpirmado nga kaso. Gumikan kini sa usa ka namatay nga nahaya sa kapilya ug nakabisita pa sa haya ang mga silingan. Ang katong ang aman og 13 anyos at nagi-lockdown ra nato sa ilahang balay. Gawas sa namatay, nagpositibo sab ang anak niini. Matod sa kapitan, naka-recover na ang anak ug nag-negative na sa test. Nahabiling active case karon ang silingan nila nga 13 anyos ug sa bag-uhay na kumpirmar niya nga amahan. Rekomendasyon sa kapitan, minusa na ang gi-lockdown nga dapit ug ilimita sa panimay sa nagpositibo. Apan gisugyot pa nila kini ngadto sa Operation Center sa Dakbayan. Ilahan na lang balay. Kato daing Amo na ihangyo sa IOC pa kung okay ra sila sa kuha sa suggestions ba kay total na swab naman na nato sa diha tanan. Kagahapon dugang na po kakaso ang natala sa Mandaue City ug moabot sa 200 ang active cases tanan. Walusap ang bag-ong recoveries nga natala. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Direktor sa Police Regional Office 7 mitataw nga way gipugngan nga taga Dakbayan Sugbo nga buot mo bisita sa tourist destination sa probinsya sa Sugbo kung sila misunod lang sa Interagency Task Force guidelines. A report ni Femari Dumabo. Mibisita si Police Brigadier General Albert Ignatius Ferro kang Gobernador Gwendolyn Garcia kagahapon sa hapon. Mato di Ferro nga nangutana siya sa gobernador kabahin sa mga taho nga didaan ang mga taga-Dakbayan sa Sugbo nga makabisita sa mga tourist destination sa lalawigan.
Sa iyang pakiginabi kang Garcia, nasayra ni Ferro nga wa pa siya muluwat og kamanduan kabahin niini. Kay konsultahon sa gobernador ang kalungsuran nga mao'y basihan sa ipagawas nga guidelines. She told me that she has to consult the different mayor first before what policy should be undertaken as regards to people going to the different. So, they've been clarified. We have to wait to have yung EO. Ang unsa may pagawas gipaybaw si Ferro ni Garcia nga ipaagi kini sa executive order nga ipatuman usab sa kapulisan. Sa pagkakaroon, sundon sa kapulisan ang nakalatid sa IATF kung si kinsa ang makalabang ug ang mga rekisitos nga momatuod nga gitugutan ang usa ka tawo nga makauli o kaha makabisita sa usa ka dapit sa lalawigan sa Sugbo. Samtang sa Tigo, mitanyag usab si Ferro sa lalawigan sa serbisyo sa ilang mga trainers alang sa mga contact tracers sa probinsya sa Sugbo. Offer our trainers on contact tracing could be of help sa tuang contact tracing, because contact tracing I think is a vital in managing the transmission of COVID. Oba ni Cleofer Lumayag, ako si Famary Dumabok. Balitang Bisdak. Bukapin sa 3 milyones pesos ang danyo sa mga pananom sa kabukiran gumikan sa daotang panahon. Samtang gipaligon karon ang panginabuhian sa mga mag-uuma sa Mountain Barangay sama sa pagbukas og barangay market ug ang pagtanom og mga abaka. Sayran ta pinaagi ni ining report. Kini ang mga gagmayng merkado daplin sa kalsada diin gipamaligya ang mga abot sa mga umahan. Kabahin kini sa barangay market nga gibuksan sa City Agriculture aron na ay kadisplehan ang mga mag-uuma sa ilang mga produkto. Apektado man sila sa pandimbya apan gikinahanglan nga maningkamot gyud aron makasugakod sa ilang kinabuhi. O may manangas. So, padoy gahapon ibalik ang mga tao. Wa pa kay sir ay naay manangas-tangas grote gamay pa kayo. Ay hinahina lagi sa tao sir, hinahina lang mi para mabuhi mi. Dakong hagit karon sa mga mag-uuma ang pagsustener sa ilang panginabuhian, ilabi na nga nihit pa ang mga suki nga mamalit sa ilang baligya. Usahay maapektuhan pa sila sa daotang panahon sama sa nakalabay mga adlaw nga nakasinati og pag-uwan-uwan nga midanyo susab og kapin 3 milyones pesos nga pananom sa Mountain Barangay. We keep on monitoring, especially karon nga kuan ra gihapon. So we keep on campaigning sa atong mga mag-uuma, ang atong mga farmer associations nga anything na mga incidents nga magkuha na reported. Also we are coordinating with the barangay officials also. Lakip sa alternatibong panginabuhian nga gipaila sa gobyerno mao ang pagtanom og abaka. Napili nila ang barangay Tabunan tungod kay haom kini sa pagtubo og pagpalambo sa abaka industry. Gibalik lang nila kini kay mauman kini ang kanhi panginabuhian sa mga mulupyo sa dapit nga nawagtang. Mato di Benjamin Gomo sa PhilFIDA Region 7 nga dako kaayo ang panginahanglan karon sa abaka ug taas usab ang presyo dinhiman sa nasod o sa gawas. Kay tungod sa dakong panginahanglan sa abaka karong panahon na natay demand gap of almost 100,000 kilos. Ang atong present production base atong akong presentation kanina nara 69,000. Dako kay ni katabang sir kay ngano kuan kay dugang mga ning panginabuhian namo diri. Nya labi na nga karon na kuan gid nga ang abaka ang lanot ay mahal ka istanan day ang kilo. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Pagkalimbuan sa usa ka nagmotorsiklo nga nakuhaan sa CCTV misangpot sa pagkaangol sa angkas nini ang wa matarong nga kalsada sa Imbornal sa PLDT gitumbok nga hinungdan sa maong aksidente. Ang report ni Luan Mirondina. Sa kuha sa CCTV, 1:48 sa hapon niadtong Sabado sa may Punta Rizal Street, Barangay Poblasyon, makita nga hanoy lang ang paglabay sa mga sakyanan sa dapit. Apan ang usa ka motorsiklo nga nakalabay gyud sa Imbornal nalimbuwad. Gani sa gipada nga mga hulagway sa usa ka netizen, makita nga nakaangkon og bali ang kamot sa babaeng nag-angka sa motorsiklo o gitabang kini sa mga sakop sa Red Cross. Apan wala na masayri sa RTV Balitang Bisdak ang identity sa mga biktima kay wala man mablatter ang hitabo sa Police Station 3 diin ubos sa ilang jurisdiksyon.
Matod ni Alan Pungasi III, supervisor sa Nerve Command Center sa Lapu-Lapu City Hall, dili kini ang unang higayon nga may nadisgrasya sa dapit tungod kay wa matupong ang tabon sa imburnal sa karsada. Matod sa taga Nerve Center kaniadto, tupong ra ang tabon sa imburnal sa gitas-on sa karsada. Apan sa paglabay sa katuigan og na-repair na makadaghang higayon ang karsada ug gani inapasimento na wala na kini natupong kay misaka na ang elevation sa karsada apan ang tabon sa imburnal nagpabilin sa level niini. Hinungdan nga delikado kaayo alang sa mga motorista nga moagi. Amo nang gikuan ma'am, gikuan ang katong traffic sa una si TMS niya i-report na siya sa kanang area kay naamon toy nagtrabaho na sa una diha. So I don't know unsay kuan na anang nahitabo karon mo na siya na napoy lain na nahitabo. So probably siguro amo ipangitaan og paagi. Giswayan pagkuha sa RTV Balitang Bisdak ang habig sa taga PLDT, pinaagi ni Jonathan Dosdos, supervisor sa Operations Department sa PLDT Mactan, kinsa mipasabot nga wala siya'y nadawat nga coordination gikan sa DPWH atol sa pagtrabaho sa karsada aron unta dungan usab nilang matrabaho ang tabon sa imburnal. Hinuon padayon pa siyang nakig-coordinate sa iyang mga labaw ug sa in-charge sa pagtrabaho sa imburnal aron masuta kung kanus-an na trabaho sa taga DPWH ang karsada. Samtang usa ka oras human ma-follow up sa RTV Balitang Bisdak ang hitabo, gipabutangan na ang dapit og traffic cone sa taga Lapu-Lapu City Hall isip caution sa mga motorista nga maagi. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. 5 kaadlaw nga sirada ng tanang mga samang sa dakbayan sa Talisay, panahon sa kalagkalag. Si Chona Carrion sa report. Sa pasiunang nasabutan atol sa tigom, sirad-an ang 4 ka mga samang sa dakbayan sa Talisay sugod sa Oktubre 30 hangtod sa Nobyembre 3. Apan bisan pa niini, mupakatap gihapon og mga pulis ang Talisay City Police Station sa dili pa sirad-an ang mga samang kay gipaabot nga mudagsa ang mga tawo. Matud sa hepe sa Talisay City Police nga gilimitahan gihapon ang musud sa mga samang ug gidili usab ang mag-istambay sa sulod. Pahinumdom sa Talisay City Police Station alang sa mga senior citizens o mga minor de edad nga bawal ang pag-adto sa mga sementeryo gumikan kay 24 oras pang gipatuman ang curfew ordinance alang kanila. There will be only limited number of persons per kanang bisitahon nga lubong. And of course, we must always remember that senior citizens, minors, and those with commodities are still on curfew. So please expect that you will not be allowed entry. Dugang pahimangno sa kapulisan nga gidid-an usab ang mga ilimnong makahubog, magsugal ug magdala og sound system sud sa mga sementeryo. Mangayo gihapon ang kapulisan og quarantine pass sa mga mosulod sa sementeryo ug mupatuman sa social ug physical distancing, lakip na ang pagsulob og face mask. And under an MGCQ here in Talisay, we are still following the use or complying the use of quarantine passes. Uban ni Renante Quiñones, Chona Carrion, Balitang Bisdak. Dugang 4 ka mga boatmen sa Olango Island ang nagpositibo sa COVID-19. Samtang swab testing sa ubang mga boatmen sa mainland Lapu-Lapu magpadayon. Ang report ni Luan Merondina. Adlawa, ang mga boatmen na usab sa Punta Inganyo ang gikuhaan og swab samples sa mga taga City Health Office. Usa sa voluntaryong nagpaubos sa swab test ang 51 anyos nga si Raul Barrientos, usa ka boatman. Kay nahunong man ang iyang panginabuhian sa island hopping, namasada na lang una siya, apan menos kaayo ang iyang kita. Itandi ni adtong wala pa ang pandemya. Murag sa akong una-una murag negative ko. Para po mahibalan kung sa naaba or wala. Excited na. Kaya wagin, mingaw kayo ipangwarta. Basig sunod buwan, anay biyahe yun sunod buwan.
Mato ni Grace Mary Karungay, epidemiologist, mahinungdanon kayong mapaubos sa swab test ang mga boatmen aron kalikayan ang local transmission, ilabi na kay nangandam na ang dakbayan alang sa pagbukas og balik sa mga island hopping activities hinapos ning buwana. Dako nga importante aron mabalik ang trust sa mga tourists sa ato ang mga boatmen. Importante nga mahibaw-an nato nga COVID-free ang ato mga boatmen. Kahinumduman, unang napaubos sa swab test ang 418 ka mga boatmen sa Olango Island sa milabayng Biyernes. Sa first batch sa resulta, duha ang nagpositibo, taga Talima ug taga Tinggo. Sa ikaduhang batch sa resulta, nadugangan kini og 6 ka mga nagpositibo, taga Santa Rosa, Caoy, San Vicente ug Talima. Hinuon na isolate na sila sa Santa Rosa Community Hospital. Samtang gipaabot pa ang resulta sa 140 ka mga boatmen sa Marigondon nga na-swab test niadtong Miyerkules ug laing 400 ka mga boatmen sa Olango Island nga na-swab test usab kagahapon. Uban ni Godfrey Rilien, Luen Merondina, Balitang Bisdak. Ani ay magtutudlo sa isla sa Camotes nga nagkugi og printa sa hulagway sa iyang mga estudyante ug gipapilit sa mga lingkuranan sud sa classroom aron iyang mabatyagan ang ilang presensya. Ang report ni Femery Dumabo. Sa giingon pa man sa uban nga ang hulagway ang representante sa usa ka tawo ug sa gadibutang kini sa mga dapit diin makita dayon nimo kay importante sila alang kanimo. Kini ang rason nga nung gihaguan gyud ni Ma'am Pinky Donaire ang pagpangayo og soft copy sa mga hulagway sa iyang umaabot nga mga estudyante karong ablis sa klase. Siya usab ang nangunay pagprinta, paggunting ug pagpapilit niini sa matag lingkuranan sa classroom. While nag-prepare ko sa ilang mga modules and nag-prepare po ko sa names nga i-paste sa ilang chair nga dali ang pag-identify na ko nila or dali sad maka-identify ang parents sa kadang muanhi sila sa school para makuha sa ilang modules. Gipost kini ni Ma'am Pinky sa social media og nakaani og mga maayong komento. Grade 2 teacher si Pinky sa Adela Elementary School sa Puro Islas sa Camotes og 25 ka tuig nang nagtudlo. Lisod ang internet connection sa ilang dapit ug dili usab ka afford og mga gadget ang magidikanan maong misagop sila sa modular distance learning sa ilang klase. Hinuon usa na sa plano sa tunghaan nga moduaw sila sa kabalayan aron mahimamat usab ang mga tinun-an pipila sa usa ka bulan. Happy pod ko ba nga makaila pod ko nila kay feeling nako nga mura ra pod mi naa sa normal nga klase nako. Mag-pray lang mo nga kanang ma-back to normal na ta para magkakita-kita na ta diri. Ang gihimo ni Ma'am Pinky usa lang kapag pakita nga sagad sa mga magtutudlo na gunahuna gyud sa ilang mga tinun-an nga susamag ilang kaugalingong anak. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Sa pag-ubos sa kaso sa COVID-19 sa Dakbayan, Sugbo, adunay mga barangay ang wa gyud masudli sa coronavirus disease. Usa nini ang bukirang barangay sa Tabunan kay gibantayan sa barangay nga way makasud nga COVID transmission sa ilang dapit. Matud ni Kapitan Nerio Pador nga ang pagpatuma nila sa minimum health protocols ang nagduwa sa ilang barangay gikan sa pagtakboy sa COVID-19. Labaw sa tanan, dili gyud nila pasudlan og laing mga tao bisan sa mga silingang barangay ang ilang kaugalingong lugar. Mga pikas barangay na mo masuko na namo dire kay dili mi halos pasolo dire dili taga amo ara yung sulod konsistoy na mo dire nga sa barangay. Gibawal na mo bahala masuko na namo nga kuan. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Nagpadayon karon ang pakisusi gihimo sa National Bureau of Investigation NBI-7 sa mga kontrobersiya sa PhilHealth. Gawas nini mohimo usab sila og lifestyle check sa mga opisyalis sa baong ahensya. Ang report ni Nico Sirino.
Matod sa Regional Director sa NBI, Attorney Renan Oliva, may mga dokumento na sila nga gi-request gikan sa ahensya nga makatabang sa ilang investigasyon. Kahinumduman, sukad mibuto ang kontrobersiya sa PhilHealth sa kauluhan, gimanduan ang Department of Justice nga mulusad og pakisusi kabahin niini. Matod ni Oliva, dinhi sa Central Visayas, usa sa gitan-aw nila kun do na bay mga nahitabo nga upcasing o pagpasaka sa singil sa PhilHealth. Kundo naman, tan-awon kinsa ang nagpaluyo ug may koordinasyon ba nga nahitabo. Nakig-alayo na ang NBI sa PhilHealth, mga ospital ug mga reklamante aron mahapsay ang investigasyon. Kung may mga kalapasan, di sila magpanuko mukiha sa mga nalambigit. May mga certain requirements na pasubmito ng hospital at PhilHealth before it is approved. So, apil na sa itong investigation na ang proseso gisunod ba yun? O gishortcut or doon na by collusion. So, ato nang makuha sa mga documents kato makuha. Gawas ni ini, muhimusab og lifestyle check ang NBI sa pipila ka mga opisyal ug personnel sa PhilHealth. Tanaw na kung kinsay mga involved. Kaya ka na paper, makita mo na nimo from kinsang hospital nga may claim dito sa PhilHealth. Atong istoryahon ang mga pasyente na particular na claim. Pasabot ni Oliva, magpadayon ang investigasyon nila ug gitahasan ang mga investigators paspasan kini. Kung makakumpleto na sila sa usa ka kaso, ipasaka dayon kini ug di na magpaabot pa nga makumpleto ang ubang pending nga reklamo. Samtang anda mudawat ang NBI ug mga reklamo sa ilang opisina, kabahin ning maong kontrobersiya. Nico Sereno, Balitang Bisdak. Limitahan sa mga tao nga musimba sa Santa Teresa de Avila atol sa nobinaryo sa iyang kapistahan aron kalikayan ang pagtakod sa COVID-19. Hinoon, tugutan na ang mga senior citizen ubos sa pipila ka kondisyon. Ang report ni Chona Carion. Gipahibaw ni Police Major Gerard A. Spilare ang hepe sa Talisay City Police Station nga 366 lang kamanimbahay ang tugutang makasud sa simbahan, samtang 100 ka mga tao ang anha sa gawas nga bahin. Atol unya sa pagsugod sa misa nobinaryo sa kapistahan sa patrona nga si Santa Teresa de Avila. Ang dakbayan sa Talisay musaulog sa kapistahan karong Oktubre 15. Didaan gihapon ang mga minor de edad nga makatambong, samtang tugutan ang mga senior citizen nga makatambong sa nobinaryo nga makakuha og temporary pass. We're going to make sure that only those authorized persons can enter the church. And we have also visited the church, coordinated with the church authorities. We are going to limit the number of people. Gidugang ni Pilare nga limitahan ang gidaghanon sa mass gathering aron kalikayan ang pagtakboy sa COVID-19. Nakasabot si Pilare nga kultura sa mga Pinoy nga maghikay gyud sa fiesta apan unta mag-obserbar gihapon sa health protocols. No dining outside residences, meaning kung magpiesta, they are not allowed to dine outside because it's a tradition na mukaon diha sa yard na to, but it will not be allowed. Uban ni Renante Quiñones, Chona Carion, Balitang Bisdak. Maayong adlaw mo kini atong latest weather update karong adlaw Biyernes, September 18, 2020. Ang tropical storm Noy nga kanhi si Bagyong Leon halaya nga gigaya sa kayutaan sa Pilipinas. Apan naka-enhance kini karon sa atuang hanging habagat o southwest monsoon nga mao gihapon nagapekto sa kasadpan nga bahin sa Visayas ug sa tibok bahin sa Luzon. Ug sa tuang forecast sa mosunod na 24 oras ang Metro Cebu apil na gayud ang tibok Central ug Eastern Visayas makasinati og generally improved nga weather condition, magapasulabi ang init sa adlaw apan dunay gihapon mga tsansa sa mga lumalabay o mga patak-patak na mga pag-ulan tungod na lamang sa mga localized thunderstorms. Ang Western Visayas makasinati sa pagkamadag-umo na kalangitan ug dunay mga katag nga mga pag-ulan o mga pagpanugdog og kilat. Samtang ang Occidental Mindoro ug ang probinsya sa Palawan apil na ang Kalayaan Islands makasinati gihapon sa madag-umo na kalangitan ug dunay mga katag na mga pag-ulan ug mga pagpanugdog og kilat, din posible ang mga pagbaha ug mga pagdahili sa yuta. Ato ang adlaw mosalop alas 5:43 sa hapon, musilang ugma alas 5:34 sa buntag. Para sa dugang update, bisitaha mo ang website bagong.pagasa.dost.gov.ph, ingon man amo ang mga social media accounts.
Dinhi na lang kutob gikan diri sa Mactan sa buhatan sa Pag-asa Visayas DOST, ni si Mio Aguirre og maayong adlaw. Kini ang GMA Regional TV Balitang Disda. Kini ang GMA Regional TV Balitang Disda. Pagpanaripod sa kanikupan, halapad nga river o coastal cleanup drive, gipahigayon. Adunay live report si Fame Marie Dumabok kabahin ini. Fame! Bab diha sa may South Road Properties sugdan ang pagpahigayon sa dakong kalihukan sa pagpanglimpyo ugma sayo sa buntag. Himuno sab ang pagpanglimpyo sa walo ka mga esteros ug kasapaan sa dakbayan sa Sugbo isip kabahin sa river cleanup. Gila sa Environmental and Management Bureau ang pagpasagadog labay sa mga basura nga mao gihapoy nag-unang hinungdan sa grabe nga pagbaha nga nasinati isugod nito Martes sa gabi hangtod na pagka-Miyerkules sa kadlawon. Laing gitudlo nga nakatampo sa problema sa baha ang encroachment sa kasapaan ug ang kakuwang sa mga mulupyo sa saktong kasayuran sa paghipos sa basura. Nakita pa usab nga problema ang kalidad sa tubig ug daghan pa. Tayo, it would just be, we call it approach, para maganda naman. It is an approach in which the first step is to rehabilitate, clean up. Not only sustainable, but we would wish it will be a continuing project. Agig pagsunod sa kamanduan sa Interagency Task Force, pipila lang ka mga kawani sa Cebu City Hall, EMB7, DNR ubang pang organisasyon ang musalmot aron striktong mapasunod ang social distancing. Apan ang tanang barangay sa Dakbayan ang mopahigayon og pagpanuktok sa kabalayan alang sa pagpahinumdum sa paglimpyo sa tugaran ug sa sakto nga paghipos sa basura. Isip chairman sa giumol nga Coastal Management Task Force, gipadayag ni Rama nga ibalik ang quarterly coastal and river cleanup. Just to ensure that the waste in these areas would not be drained to Mactan Channel. Yun ang objective natin. That an ordinance will be in the offing, institutionalizing quarterly clean-up. Bab gawa sa paygayon nga coastal river cleanup drive diha sa Dakbayan sa Sugbo, aduna sa himuon nga pagpanglimpyo kon pagkuha og basura diha sa ilawom nga parte sa kadagatan, diha kinhimuon sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ug syudad sa Talisay. Bab. Daghang salamat Fame Marie Dumabok sa imong report. Pagsaulog sa tinuig nga Piña Francia Festival adunay mga kabaguhan tungod sa pandemya apan panaad ug pangaliya sa mga deboto wa matarong. Si Chelo Valiana sa report. Ilado ang Naga City sa Bicol Region sa ilang pagsaulog sa Peña Francia Festival. Aligre, mabulukon o gidagsa sa mga tao. Pipila lang kini sa mga pagulagway sa duha ka semana nga selebrasyon. Ang traslasyon o ang pagbalhin sa imahen nila ni Divino Rostro o Our Lady of Peña Francia sa Naga Cathedral ang una nga religious event. Paghuman sa siyam kaadlaw nga nobinaryo, ibalik ang imahen ngadto sa Basilica Minore pinaagi sa fluvial procession sa Naga River. Mga lalaking deboto lang gyud o voyadores ang gitugutan nga moapil sa pagoda sa pagtuo nga posibleng makamugna og disgrasya ang kababayenan. Ang ubang mga deboto mag-atang lang sa kilid sa suba samtang magwarawara sa puti nga panyo ug magsyagit og Viva la Virgen. Kihandom usab gahapon ang ika-48 katuig nga anibersaryo sa trahedya sa Colgante Bridge. Fluvial procession ni atong 1972 dihang nahugno ang taytayan nga puno sa mga deboto, diin 138 kanila ang namatay. Karong Sabado subli untang mapahigayon ang fluvial procession apan dili kini mahitabo gumikan sa pandemya. Nadasalan ako dito ng nobina na may sakit, yun nakahiga na over sa banig na hindi na nagumagaling. Tapos nagpadasal sa akin ng nobina ng 9 days. Siguro pinakinggan naman nila yung wish ko sa kanila. Naggumaling po yung pinagdasalan ko ng sakit, may sakit. Nabaguan ang ubang deboto kay dili na kuno nila magunitan ang mahal nga birhen. Gusto ko lang, parang gusto ko dito taon-taon nandito ako kasi masarap pakiramdam ko.
Maganda ang pakiramdam ko. Tsaka binibigyan niya ako ng maraming blessing. Noon, ma'am, hirap na hirap ako nung nagpapaaral ako sa mga anak ko. Ngayon parang angga-anggaan ng pakiramdam ko na mayroon ako sa kanyang panata. Gumika ni ining selebrasyon, mas giila ang Naga City isip pilgrimage capital of Bicol. Bisan pa sa pandemya, padayon gihapon ang panaad sa daghang Bicolano. Sama-sama tayong ipahayag ang ating pagmamahal sa Kanya sapagkat sa kahuli-hulian, ang Our Lady of Peña Francia ay parating mananatiling ating ina. Viva la Virgen! Uban ni Jovel Obiso, Chelo Valiena, Balitang Bisdak. 12 urban poor community sa Lapu-Lapu City mao'y benepisyaryo sa Kapuso Barangayan on Wheels kaganihang buntag. Aniya ang report. Dakong suliran, alang nila ni Geraldine ug Estrelleta nga walay suga og linya sa kuryente ang ilang komunidad. Gani usa lang kalamparilya ang maghatag og kahayag nilang Geraldine matag gabii. Usa siya ka single mother ug tungod sa nasinating pandemya, mas apektado pa ang iyang panginabuhian. Apan wala siya kawadi og paglaom, kay matud pa adunay plano ang kahitasan alang kaniya. Usa lang si Geraldine sa nakadawat og bag nga puno sa mga utanon, face mask ug usa ka tibuok manok. Wa na mo damha ang gugma sa GMA alang sa mga nanginahanglan. Nakaambit gyud mi karong buntaga ug salamat sa Ginoo. 1 in a million you. Thanks. Daghang salamat jud nga naari gyud ang amuhang lugar. Samtang si Estrelleta nga taga Sitio Seaside, Barangay Mactan, kinahanglan pang muagi ni ining nipis nga mga kawayan aron maabot ang iyang gipuy-an. Lisod man ang ilang kahimtang, positibo gihapon ang iyang panlantaw sa kinabuhi. Lisod po kayo pagpuyo dire kontinuan. To kayo amo ang atop. Nagpasalamat ko sa GMA nga kami giduaw mi diri tanan sa Mactan. Gihatagan in taon mi gamayng grasya. Pero dako na ni sa amoa kay wa mami ani kapalit. Sila si Estrelleta ug Geraldine apil sa di mo menos usa ka gatos ka mga upunganon nga nakadawat og gasa sa Kapuso Barangayan on Wheels nga hatod sa GMA Regional TV. Ang bag adunay sulod nga talong, sibuyas, ahos, luya, kalabasa, patatas, malunggay, carrots ug uban pa. Sinukipan sa mensahe sa paglaom gikan sa RTV Balitang Bisdak teams. Istrikto usab nga gisunod sa distribution team ang mga safety protocols sama sa pagsulog og PPEs, boots ug pag-disinfect sa tibuok venue. Daghan pa unyang mga barangay ang bisitahon sa Kapuso Barangayan on Wheels dalit sa GMA Regional TV. Uban ni Philip Patricio, Luan Narondina, Balitang Bisdak. Kay daghan ang mahiligon karon sa mga tanom, daghan usab ang namaligya og kaang. Apan kining usa ka negosyante nga taga Dumanhog na maligya sa iyang gitawag nga Happy Pots. Kay ang halin niini alang sa iyang katagi lungsod nga adunay bone cancer. Ang report ni Femari Dumabo. Lakip si Frances Carmel Alpuerto, 27 anyos, sa mga mahilig kayo sa mga tanom. Dili lang ning panahon sa pandemya apan sukad pa sa bata pa siya. O kay lakip sa napektuhan sa pandemya nawad-an og trabaho. Gusto niya makatabang siyang katagilungsod nga si Francis Ann, 21 anyos, sa pagpatambal sa gihambing bone cancer. Sa pagpamaligya niya og Happy Pots, mawi iyang pamaagi aron makatabang nga gisudan pa niya sa miaging buwan. Ug niabot na sa 17,000 pesos ang iyang natigom. I found out na hilig sad siya og arts. And so, I come up na nindot mag-fundraising og Happy Pots para niya. Ang yapong family is dili ganahan mag-raise me og funds, like literally mangayo lang gani mi og kwarta. Siya mismo ang nagdisenyo kung unsay gusto ni Francis Ann. Usa sa nakaaghat ni Frances Carmel nga mutabang kay iyang manghud ang na-diagnose kaniadtong bone cancer. Apan namatay niadtong 2008. Sa una sa jud ma'am, daghan ang tao nga nitabang namo, and I really want to pay it forward. Because I know the feeling kami sa una sa akong family. Alang kang Frances, nga bisan unsay gihambin nga suliran, apan matag usa makahimog gihapong makatabang sa mas na kinahanglan, bisan sayano lang nga pamaagi.
kung kita mutabang, dako kita og maambag sa atong isikataw. Because always remember, it is the heart that does the giving. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Famary Dumabo. Balitang Bisdak. Mga kapuso, kuyog tang mutanaw sa dokumentaryo nga naguluhang Ina, In Our Words and In Our Hearts. Buong puso nga hatod kining special nga programa sa Archdiocese of Caceres sa Bicol Block, Multimedia and Public Affairs ug si GMA Regional TV. Karong Sabado kana, September 19, alas 8 sa buntag hangtod alas 9 sa buntag sa tanang GMA Regional TV channels sa Central ug Eastern Visayas, GMA TV7 Cebu, TV10 Tacloban, TV11 Bohol ug TV12 Ormoc. Salamat sa mga kapuso nato. Apil na ang nasa gawas sa nasod nga nikisayod sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ug gika namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas, ako si Cecil Tubod Castro. Ang inyong balita, ang among balita kay matag lokal nga balita mahinungdanon. Kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bobby Del Saro og 98 ka adlaw na lang. Pasko na. Mayong hapon mga kapuso and happy weekend.